everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Nadagin ako shot ka na. May kinaputusin akong jacket. Ugwag ka kay checkpoint ka na agyan. Unsa ba kayo naaay ni mo shot ka na? Lagi kuha mo gini ni Rofo. Pareha sa balis ubang shot ka na. Taguan ko na sila sa kama. Kinala mag-ilis ako. May kinakot ako akong baga. Nga dito sa una na mag-istahan ni Rufo. Maligo na ako. Kinala magkapalayo ko din eh. JR, anak, hilom na. Hilom na. Pero asa masap kumutago ini. Oh, may kayo magkasunod mo si Alex. Diyon sa naman kanya si Carla. Niyasab na si Carla. O gusto ko niyang tabangan. Masuot ko nitong dapitas sa kalubihan. Ops! Asa naman ka? Ayun, pag-dool! Ay. Sigurado ka nga doon na panay balang yung daang armas dahil? Ayaw lagi pag-dool! Pusilo, tabagin ka! Ha? Hala. Wala kay bala. Mora na ito. Sakta na gid ka ini. Udagan ko balik sa agi! Op! Ay! Alex! Ako kini Jessa. Usama, mulayas lang yapon, ha? Aray! Alex, buhiin ko! Boy! Kuwas diyan! Ayaw siya kuha! Maluhin ka, Alex! Ang binala si JR! Ayaw! Kay makahasol ni sa inyo ang panagkita ni Sir! Ayaw! Ayaw! Masakitan si JR! Ampir ha siya! Ampir nga ako nga na! Nadaan batas, bayag boboy! Dali! O Sir! Ampir nga ako nga na! Sa! Sige kag dagan-dagan, ha, Jessa? Tuan na ni Buboy ang imong anak. Og dili na ni mahibalik nimo kung dili ka mo sunod sa kung gusto. Alex! Usaman, unsam gyud gusto mong may tabo, ha, Jessa? Alex, at agin ako sa kong kagawasan. Makigbuwag na yun ka na ako. Ngano man kuno, ha? Hatagi ko kong rason. Tungod kay salbahis ka! Mauna ang rason! Baw na ko sa rason, Jessa. Si Andrew ang rason, di ba? Aray! Dili ba? Alex, buhi ko! Ganong buhian naman ka, ha? Namuwag na rin kong pangitan ni mo. Kanya buhian na hinuunti ka. Naana si Carla, di ba? Uyab na mo! Siya na lang ang ipulis sa kong dapit! Lahi kong pagkabana, Jessa. Dili mahitabong mubuhi kong asawa. Kaya ako'y tag-iya ini. Ug dako kay kong sakripisyo nga gibuhat aron maangkon ka lang. Musa, ayaw na lang lagi pagrahuna nga mubiya ka nako. Gipalit na ko ni Andrew, di ba? Usa to? Si Andrew ang milukat na ko gikan sa nagkidnap na ko. Mao nga siya na ang tagihan ako. Aray! Usa ka! Giganahan ka makikubang, Andrew! Ha? Usa ka! Gusto ka puna na kung kanagsamad simnaw, ha? Punag na! Gusto ka kudlita na sa kaghanting, ha?
Di ba yun unta ko ganang mo dapat ni mo, Jessa ba? Pero kahit ka nag-uusay. Labi na karon. Ibaw ka ba? Nagisakitan ko anang imong gisulti. Nagiganahan ka nga makiguban ni Andrew. Bana, intaw ko ni mo. Pusa ayaw ko insultuag sa ama na. Nakasabot ka, ha? Ha? Dali, dali. Bisan kung moabot nga himatyon ka na. Di ihapon tika ihatag ni Andrew. Nakasabot ka! Hap! Anha ka diya, Sos Payak. Samtang magpaabot as pagbalik din is pump boat nga ako gikasabot nga mukuha na to din eh. Si JR. Ako lang ipati man na ni JR. Baboy! Baboy! Ihatag kang Jessa si JR. Dali! Ugma. Magkapaulit naging ko sa Cebu. Pero sa dili pa. Kinalamay ba ako kung sa gibisteryo ni chat ka na. Nga mo gikuha din ni sa Mindanao. Ganong importante ka maging armasa ka kang Rufo. Ganong andam siya mamatay tungod ni mo. Misteryoso ka. Ordinaryo ka lang ang shotgun. Gitaya ka naman gani. Pero nga nung ni amang ginmay dinhi karon aron kuhaon ka. Bisig usa kog tan-aw ni mo ang shotgun. Huwag gini espesyal nga bahin. Nabuang naman tingali si Rufo. Mao nga iya gining gikuha. Nangid na pa. Ano makuha lang ni? Nagdabat akong nga maguna-una ni mo. Oh! Uy! Unsa man ni? Oh! Unsa man ni? Niyam ni electrical tape nga gituyok sa tumoy sa sumbuan. Nganong gibutangan man ni? Ilhanan ka ni mong armas. Nga, ano bisag masahog ni sa mga armas? Mailhan ko di. Murag ilhanan ko di. Kaya dili may tabong butangan ni electrical tape kining dapita. Oh. Ang iyang gatilyo. Gibutangan sa og electrical tape. Kung mao ka na, dili ni may mong pabuton armasa. Anong gibutangan na stopper? Magkalibog. JR. Nadakpan na sabta ni Alex. Unsa na masabkay mahitabo na ito, anak. Nganong ingon ini man ang atong kinabuhi. Pero, dili ta angay nga mag-uol. Kay misaad si Andrew nga balikon ta niya. Mayon daw, maabot na si Andrew. Oh. Hello, Jessa. Carla, may kimisog ka din eh. Jessa, sorry kaayo ka din ha. Nga nasakpan gihapon ka ni Alex. Bisan kun ako na siyang gilangan. Okay lang, Carla. Bisan mag-unsa patagdakan. Dili ta makapalayo ining mong isla, Carla. Oh, Todd, nganong niya masab ka din eh. Oh, kadagan ko di mo punog. Ooy, panuway kay ng bana ni mo ay
Unsabo man di na siya sa lalaki nga mikidnap na ako. Unsa? Hain naman ang nikidnap ni mo? Ambot lang kung hain na. Labaw pa tuway hinungdan. Ngano kang gipasanay mo sa Ginoo ng mga panuway nga sama nila, uy? Ay. Tuod eh. Kumusta naman ka? Okay ra ko din sa isla, Carla. Si Sir Andrew bagyod ang nagdani mo din sa isla, Jessa? Oo. Siya. Pero, hain man si karon. Niara ba siya sa palibot? Nagtago-tago lang? Uwa siya din sa palibot, Carla. Bilakaw siya. Aron luwason ka. Unsa? Nananghit siya na ako nga mularga siya sa Mindanao aron maluwas ka. May kuhaon siyang butang dito aron maluwas ka. Mauna ni ang kondisyon sa salbahis na lalaki nga midana ko sa usa ka butika. Ha? Nawa og kalit ang maong lalaki. Unya, napuli si Alex. Kung sapo gito sila. Pero, usam nang butang nga kuhaon ni Sir Andrew sa Mindanao aron maluwas ko. Uwa na siya makasulti pa nako, Carla. Kay gitudloan ako niya kung unsaon sa pagpanalipod ang akong kaugalingon. Mo ba? Hala, uy. Na-touch gyud ko ni Sir Andrew. Usagid kay iyang gikuha sa Mindanao sa aron maluwas ko. Buntag na lang. Pero pag ko magkanaw na ako na unsay bili ng karaan ng shotgun. Hapit ang oras ng mular ka ko. Unsa man kang armasa ka? Buang na maging tingali katong Rufo. Napugos kong biya ni G sa tungod mo. Unya, wala kay pili. Tagtangon ko ng electrical tape. Kagitap-tap siyang sumbuhan. Anong dilim ka pabuton? Ha? Unsa man ka gamit mong armasa ka? Unsa man? Nana, wala ni tabot na sumbuhan. Doon nagkikatarungan. Kung nga nung gibutangan kining iyan sumbuhan, ang tabon. Kung nga nung gitabunan eh. Ako na iduktok ang sumbuhan sa sawga. Unsa pa na migawa sa sumbuhan sa shotgun? Plastik na. Ako nabuton. Unsa man ni? Migilak ka mga bato. Mga diamante ka din sa plastik. Oo, nakontaran. Bisa mo ito gilak mga diamante nga. Gibutang ako sa lamisa. Ginawa ko. Maudi maging patay si Rufo. O bisag walo na kanikato ang ginawa. Yan ang ipangita. Natubag na akong pangutan ng bahay na inimaon shotgun. Kinala ako ni Mahipos. Mupulin ko sa subo. Ug taguan ko kinimao mga diamante. Hala no, di pagki ko makatuo nga. Andam sab nga magpakamatay si Sir Andrew tungod nako. Importante sa day ko niya, bisan kun iya lang kong sekretaryang hilaw. Pero nag-ungaw siya karon sa kadaot, Carla. Husto ka. Pero mas labaw tang nag-ungaw sa kakuyaw. Kay kauban na to ang buangon nimong pana. Sus, gikulatap ako sa salbahis. Human ko niya pahimusli. Iyan akong gipasakitan. Huwag kay batasan. Carla, nganong kipuhat manini mo? Ang unsa? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!